Nagkahiusa ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program ug ang Alternative Learning System sa pag-aghat sa mga ginikanan nga magpabilin nga aktibo sa pagsuporta ug paggiya sa pagtuon sa ilang mga anak atol sa gipaygayon nga orientation ug validation activity sa sitio Mabato, Barangay Bulwangan ning Dakbayan, San Carlos kagahapong adlaw. Kini nga inisyatiba gilusad para sa mga ginikanan, benepisyaryo sa 4Ps ug ang mga out of school youth aron dasigon sila nga padayon ang ilang edukasyon ug ipasabot kanila ang nagkalain-laing oportunidad nga mamahimo nilang mapahimuslan pinaagi usab sa not attending school validation. Giila ug gisusi usab ang kahimtang sa mga kabatan-unan nga sa pagkakaron wala na nag-eskwela aron sila maaghat ug matabangan nga makabalik sa ilang pagtuon pinaagi sa ALS o uban pang mga programa sa edukasyon sa kagamhanan. Tuyo sa maong oryentasyon nga hatagan og kadasig ug bag-ong paglaom ang mga individual nga wala nakahuman sa formal nga pag-eskwela aron mapakita kanila nga dili babag ang kahimtang sa pagkabot sa mas hayag nga kaugmaon. Gihatagan usab og gibugaton sa maong kalihukan nga ang edukasyon, responsable nga pagkaginikanan ug lig-on nga suporta sa komunidad mao ang yawi sa pagkabot sa kalidad nga kinabuhi sa mga pamilya ug sa tibuok sunod nga henerasyon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.